mismo gani, wag na ko ginagamit sa akong Facebook account ang akong mga video. Ikaw pa kaha. So, unsa man no? Really nga, gamito nimo gyud akong account nga sikat ka? Ni Alma ang usa ka content creator, humanasayran nga adunay usa ka Facebook page nga naggamit sa iyang mga hulagway para i-post ngadto na sa social media. Sumala ni Jovelyn Aguilar, sakit kaayo alang kaniya nga makita nga ang uban nga mga tao magkuha sa iyang mga hulagway o i-upload kini sa ilang mga social media accounts. I-profile man niya. Ayaw lang gyud ko i-profile. Kay sakit yun sa akong buot anang gihimo nimo. Palihog lang kung taga-asa ka, comment lang. Gipadayag ni Aguilar nga peke ang nasangpit nga Facebook page og nagpasabot siya nga kung dili matuman ang iyang mga panawagan, magpadayon siya sa paghimog aksyon aron mahibaw-an ang tag-iya sa account og ipatawag kini sa barangay. Paningkamutan jud na nako nga akong paabot sa barangay. Kabalo ko, taga-Agusan ra gyud na siya. Kay ang ihang mga nasa profile niya, Agusan. Ang iyang iyang tatawagan ni kani mga friends niya nasa Agusan ra. Taga-Agusan ra gyud na siya. Gumikan niini, nangayo siyag tabang gikan sa mga tao o gihangyo ang tag-iya sa Facebook page nga kung mahimo undangon na ang paggamit sa iyang mga video o hulagway. Kumot akong kasing-kasing nga nangurog ko ana kung unsay basin may mga anomalya mo nga ibuhat para nako nga inyong gibutbutang diha. So, aware lang jud ang tanan-tanan nga mga followers, ang tanan nga nagtan-aw sa mga Facebook o sa brigada sa pagkakaroon tungod kay kana nga account fake kanang comment session. Dili gyud na ako account. Palihog lang jud kung nakadungog ka man galing karon sa akong panawagan, palihog lang jud ayaw na gamita. Si Jovelyn Aguilar naila sa iyong pinasay nga content sa social media. Apan nagtinguha gyapon siya nga maprotektahan ang iyang personal nga imahe o trabaho online. In the heart of changing lives, kini si Brigada Christian Talimudaw Cabanyas, Brigada News.